Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, diyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong galagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong mga kauban sa gihapon karon ang atong mga amigo kasama mga radyoman sa RMN Dipolog, no? Sa technical side, si kasamang Danny Luod, ugusab si kasamang Taxi Lumba, ugusab kauban usab gyapon nato dinhi ang atong mga amigo higala sa gawas, si kasamang Rinaldo Cuenca, ugusab si Gion Ilumbaring. Og sa atong station manager, ang gamahan dinhi sa istasyon, ato pong itimbayan, no? Si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang radyoman. O ako moingon sa gihapon kanatong tanan kaninyong namina o gasa mo karon sa social media ba o diri sa kahanginan, no? Diri sa RMN Dipolog sa duhagyod ka ban sa AM ug FM. Okay, ako moingon sa gihapon maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 28, no, sa bulan sa Abril, tuig 2019. Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, adunay pangutana karon nga atong hisgutan, no, sa atong tulumanon karon. Kining mahitungod sa nganuman nga ang atong mga kapistahan karon, no, sa tinuhuan o pagtuo nga Katoliko, lahi naman ning atong mga kapistahan karon kung atong ikumparaan ang mga kapistahan nga naa sa Biblia o espesipikamente kadtong mga kapistahan nga gihimo niadto pa panahon sa daang kasabutan. Atong sa tinuhuan nga gitawag na tug Judaismo, di ba? Pahinumdum lang nga kining Biblia, ang pagtuo sa Biblia na bahin lang yun nato sa tulo, no? Una nga bahin sa pagtuo katong gitawag na tug patriarchal religion, panahon ni Abraham ug Noe. Ug naputol na to kay ni-assume ang Judeo nga tinuan o Judaism religion nga kini sa atong pagtuo, pagduki-duki sa Biblia panahon ni Moses, no, ang Judaismo. O naputol na po to kay sa Zacarias 13 isgutan diha nga ang maong bahin, duha ka bahin pagaputlon kay ang gipaabot nga mo assume nga kini pangdayo na nga pang tibuok kalibutan o kini malungtaro na dili na kini mawala, di na ni maguba kanang gitagna diha sa Daniel 2:44 nga gingharian sa Dios nga dili na malumpag, dili na maagaw.
sa kang kinsa man. Hinghirian sa Dios nga ang Dios gyud mo'y mangunay pagtukod ug natuman na diha sa atong babasa no sa bag-ong kasabutan no. Sa diyang niingon si Kristo diha sa Mateo 16:18, sa ibabaw niining bato Pedro, tukuron ko ang akong gingharian. Iyang ibot pasabot ang iyang simbahan o iglesia. Nga bisan gani ang ganghaan sa impierno dili makabuntog niini. Buli pasabot ang ikato nga bahin nga malungtaro na di na mawa kini magapadayon mao ang simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa panahon sa tinuoang Judaismo, lahi tong ilang mga pista, no, di ba? Di lang nako isgutan pero kung kamo nagbasa sa Biblia kahibalo mo. Pero ngano man nga ato mga kapistahan ron sa Katoliko lahi naman. Kasagaran nakatumong nakasentro sa pagsaulog sa kanabang kabayani sa usa ka balaan o santos. Di ba nakapokus nganong gipang-usab na to. Now pahinumdom nga ato lang yung hinumduman. Ang daang kasabutan og bag-o no dili gyud parehas. Pahinumdom sa teksto Jeremias 31 tudling 31 hangtod 32 tingon si Jeremias nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga dili sama sa daan. Buot na ito ipasabot. Unsa man to mga practices sa daan, to mga ceremonial practice nila. Dili pa to mao. Meaning dunay gipaabot nga lahi kay lahi man ang bag-ong kasabutan. Ug unya gipasabot na ni Pablo iyan ang giklaro sa pagpasabot unsa kaayo ng mga practices diha nga gana iyang gitawag og landong kay dili pa man tumao shadow. Umayong gikag shadow landong so dili pa tumao na gipaabot nga katumanan ana nga kung matuman na kana na po atong tumanon. Di ba? Basahan ninyo magreflekta kanang Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod 17. Sa gingon ni Pablo diha nga dili na kuno ta mutugot nga hukman pa sa kinibang tulumanon mahitungod sa kalanon katong kosher law. But pasabot sa bagong kasabutan dili na ta obligado ana. Kita mga Kristohanon karon sa pagsunod ana. Di ba? Dayon unsa pa kayo iyang gihisgutan diha mga katong ilang mga panagtigom, mga kapistahan. Gani apil ang Sabat. Yang Sabat hinuon nila ni adto dili lang ng weekly na yearly pod. Daghan mga Sabat, no. Pero kung ato ng Sabton, basta kay Sabat may yearly ka man diha o weekly. Basta Sabat. Mga landong. Hinuon ng Sabat sa ako nang paambit diri sa balik-balik na yun nato nga ang Sabat dili po na siya kanang lunlon seremonial. Amo nang moingon ta mga Katoliko nga landong mao nang gipaabot ang bag-o o nasa katikismo ato gitudloan ta nga ang fulfillment ana kanang Lord's Day nga Sunday adlaw sa pagkabanhaw. Di ba? The fulfillment of the Sabbath mao ang Lord's Day o adlaw sa pagkabanhaw. Katong ilang Sabat lagi sa karaan, landong man to, shadow. So, dili pa to mao. No? Mao ni na miss gali sa ato mga igsong Seventh-day Adventist kay sa dihang natuma na Lord's Day Sunday na para nila simang naman kuno na sa balaod. Dili na kuno na pagsubay ba? Wa na kuno masubay kay giusob na. Mga igsoon sa Biblia dili tanang pag-usob, paglapas sa sugo. Ato yun ang dimanan, no? Kay naay mga butang nga mabag-o gyud sa bag-ong kasabutan. Dili man noon madiretso gani sa atong pag-research inanay ang kausaban, gradual dili gulpi tanan. Kay sa Council of Jerusalem ang giklaro nila nga kausaban kadto ramang pwede na dawaton ang mga hintil. Unya dili na obligado gyud nga ang entrance tuli. Gani ang gipuli anang tuli bunyag, di ba? Sa Kolosas 2:11-12 ang fulfillment anang tuli, meaning ang katumanan anang tuli sa bag-ong kasabutan mao na ang bautismo. Sabtaragon ninyo ang Kolosas 2:11-12.
Di ba? Nga naghisgot diha labi na sa King James version, klaro kayo sa English nga naghisgot diha og circumcision of Christ. Tuli. Pero sa unahan, sa sumpay, lahi naman circumcision of Christ lagi. Pero pag kuan no gunsa ng circumcision of Christ, baptismo man diay, bautismo man diay, di ba? Colosas 2:11-12. So muna kay landong manggutong sa karaan. So naapil na po ng tuli, landong to nga pagbansay. So gipaabot ang katumanan ana sa bag-o. Unsa na? No? Giklaro diha sa Colosas 2:11-12 mao na ang bautismo. No? Sa dihang bautismo na atong gibansay, dili na tong tuli, no? Kanang entrance sa atong pagtuo, makaingon bata nga paglapas na sa sugo o pagtuman hinoon. Okay, pagtuman, dili paglapas, pero ang ato mga iksong Seventh-day Adventist, lahiman nilang pagsabot, paglapas kuno na sugo. Ay laman dahil kutloon dahil itong Daniel City 25 nga doon ay tao dahil gipasabot o grupo ba na sa mga tao nga umabot ng panahon nga doon ay mag-usab sa balaod. Kita dayo itong buko na kay kanang Sabat nga natunog og Saturday na Lord's Day naman. Gani atong ngalan dili gali Sabat gibag-o ginato, no? Bag-o ginato. Lord's Day Sunday nga nag-emphasize, nagpunting sa adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Umiingon sila nga violation of the law na katumanan as Daniel City 25 nga dunay tao nga magausab sa balaod. Pero kung ayuhon na tugbasa ng Daniel City 25, labi na kung basahon na to ang exegesis anang Biblia, no? Panahon pa na nahitabo kanang pagpasipala diha, pag-usob sa balaod diha nga wala tahura, balaod pa na sa mga Hudiyo. Ag Jewish religion pa na nga doon na to'y tao ni adto katong gitawag og si Antioco Epiphanes o Epiphanes. Buto kung saan ninyo pag-pronounce sana Antiochus Epiphanes. Kung wa ko malimot, mga 200 BC ba to, mga 160 BC, mga diya dapit, mga before Christ pa na. Nga, doon na to'y tao, nga gihinganlag si Antioco Epiphanes. Leader po to, unya, ang iyang gipasiugda, paganismo man. Wala niya tahura ang balaod sa mga Hudiyo. So, naglapa sa Sabat. Katong Sabat pa nga Sabado ha. Wala niya tumana. Niya, paganismo iyang gi-introduce, iyang gipasipalahan, gipang-usab niya ang mga practice. Wala niya gitahod ang Jewish nga balaod. Binding kato mga kapistahan nila sa una. Unsa diha? So, ang gitumong anang Daniel City 25, dili ning atong changes ron kay kining changes nato ron sa Christianity valid ni. Di ba? Valid ni. Ang gipasabot sa Daniel City 25, agbalaod po na sa mga Hudiyo nga wala tahura, no? Wala tahura ni Antioco Epiphanes. Siya may katumanan na. Unya kung maaritas bagong tugon, dili man parehas og barometro. Yo? Dili parehas og barometro nasa Buhat 13:39, basahan ninyo nga gipasabot diha, gitudloan ta nga kitang mga Kristohanon wala dili ta hukman sa balaod ni Moses, meaning sa karaang tugon. Gipasabot diha nga naa na ta ni Kristo. Hukman ta sa balaod ni Kristo, dili ra na exactly parehas, although parehas sa mga moral law, divine law. Kay ang concept god sa pagtuong Katoliko nga mo ni atong reflection sa Biblia. Kanang giingon sa Biblia nga ang balaod sa Dios dili mausab. Nagtumbok na sa mga moral law o natural law, divine law, kana mga balaod ba nga common nga bisag bag-o na tang tugon ipadayon gyapon na kay common man na para sa nang ayaw pagpatay, ayaw pangawat, no, ayaw panapaw, mga moral law except Sabat. Kabantay mo nga ang Sabat, although naanas 10 commandments, moral law man ang 10 commandments, common man na naanas daan na gyapon na sa bag-o, di ba? Wa mo ka kabantay nga nung ang Sabat mauray nakalahi nga naman kay ang Sabat ray giapil paghisgot, pagtali ni Pablo diha sa paghisgot niyag mga seremonyalo sa Colosas 2:11-12. Wa mo kabantay ana nga ang Sabat giapil ni Pablo sa listahan sa mga seremonyal nga kanang Sabat na ama na siya moral essence. No, di ba? Kay naa sa Hebrehanon 4:9 na amang giapoy adlaw sa pagsimba o adlaw sa pahulay. Di ba? So balikon ko pahinumdom, no, nga ang Sabat
duha ang iyang elemento, duha ang iyang essence. First, one is moral, mo nang naagihapon tayo day of worship, naagihapon tayo special nga adlaw sa pagsimba. O ang ceremonial essence sa Sabat kanang pagpatunong sa adlaw, mga tinahod nga tigpaminaw. Nganong ceremonial essence man ang pagpatunong sa adlaw, dili man siya moral, no? Mas ato pa pwede mausab, no? Tungod kay kung basahon nato ang balaod sa Exodo 20 bersikulo 20 diha dapit kay Exodo 20 utso ba na 9 Jes mga diha dapit kanang gisgutan ng Sabat. Kung basahon nato ang Sabat gyud, dili gyud siya sa iya yung litra por litra nga pagpadayag sa original nga pagkasulat. Giingon ra diya unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Na unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Ug wala hinganli ng Saturday, wala na hinganli gali diag 7th day of the week. Although naay mga hubad ron sa Biblia nga kanang gitawag og paraphrasing or dynamic nga og unsay interpretation ana ilang isulat po dito apil, no? Pero lahi gitong sa original. Naay hubad katugaling gibasa sa akong kaatbang tibati akong higala. Napugo siya pagbasa ato kay ako mo insist man gyud ko nga kanang Sabat dili gyud na siya specific kung sa adlaw na diya semana. Depende na og asa na matunong kay ang instruction gyud sa Sabat unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Numanan man guna pod atong creation ba nga sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang tanan ikapito pahulay siya, no? Pero wala na hinganli diag 7th day of the week. Now, ang hubad nga naay 7th day of the week tungod na kay sa pagsabot ana sa karaan kana agong Sabat gud sa karaan natunong magunag 7th day of the week. Mo nang naihubad nga 7th day of the week kana mga dynamic translation or mga paraphrasing translation, pero sa original gyud nga pagkapamulong sa Ginoo ana wa na niya hinganli. Igo na siya nagingon sa unom ka adlaw trabaho mo ikapito pahulay. So nganong ceremonial ang pagpatunong kay wala maghisgot diha sa maong sugo nga unsang adlaw gyud kamo sugog og trabaho diha sa semana, wa man gingon diha nga ang unang adlaw sa trabaho kinahanglan unang adlaw semana nga sa ato pa Domingo. Kay kung gibutang pa diha gyud sa moral law gi-specify gyud nga kinahanglan mo sugod gyud sa unang adlaw sa semana mo sugod og trabaho, so na dili gyud mausab ng pagpatunong nga matunong gyud sa Saturday. Kay kung moral law ang pagpatunong, so sakto ang mga Adventist. Di na pwede mausab ang adlaw sa ikapito. Di ba? Kung giklaro pa sa balaod nga kinahanglan ang first day of work kana gyud unang adlaw semana nga Domingo, so di gyud ta ka argue. Malupig ta sa mga Seventh-day Adventist nga ang ikapito Saturday gyud ug di gyud na mausab. Kay ang moral law lagi di man mausab, di man gyud mausab ang balaod sa Dios nga kanang iyang essence moral divine. So mo na nga nganong giapil ni Pablo sa mga ceremonial law nga listahan ang Sabat kay ang Sabat dili lunlon moral na asay ceremonial ang pagpatunong sa adlaw. Ang moral is sa usa ka adlaw sa usa ka semana naa gyud day of worship. Pwede po na siya nato tawgon yung 7th day. 7th day after 6 days works, not necessarily 7th day of the week. 7th day after 6 days works. Iklaro na bisan pagayon yung basa ng balaod. Ang Sabat yun, 7th day after 6 days works. Ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. So not specific. Di ba? Oo. Pero asa na natunong sa daang kasabutan, ikapito ka adlaw semana kay ang first day of work nila itunong mapud ang unang adlaw semana. So mao nang ikapito Saturday. Di ba? Pero kay landong lagi itong karaan sa tupa ang ceremonial essence sa karaan nga landong nga natunong og Saturday, dili pa na mao na gipaabot ana nga bag-o nga kung ato ra ba nang tun-an og ayo ang adlaw ra ba na ang gipili sa Ginoo nga mabanhaw siya Domingo ra ba na. Moonin na misa ato mga igsong Seventh-day Adventist. Pero kung nga sayop manggaling sila, if honestly done, wa nila tuyo ang pagkasayop. Nasayop lang sila sabot ba? Agilagyan ng private interpretation nga mo bulag ta sa authoritative interpretation sa mga obispo.
So masaag yun ta, di ba? O kung nagtuo silang sakto sila, honestly done ang ilang kasipanan, kanang gitawag na tog honest mistake sa atong moral philosophy, di man ka guilty kung nasayop ka nga wa nimo tuyo di ba? So di ka pagkasadon, ang Diyos na bahala nimo ana og asa ka niya ibutang sa imong dili tinuyuan nga sayop. So ato lang pong masabot by His mercy, now posibleng mapasaylo ra ta ana kay labi na kay wa natutuyo pero kung gituyo gyud nato ang atong sayop, delikado gyud ta. So mo na nga, wa na ko'y panahon nga mo explain og ayo anang mga exegesis, mga convincing o mga premises, mga pamatuod pa, historical, biblical. Wa na ko'y panahon aron kay 3 minutos na rin hibilin. Na ang ako bang giingon kaganina nga pista. Now ako lang ning move on og ato ning i-detalye sa sunod siguro Domingo kung di ko kalimot. Now, kadtong mga pista sa karaan, gihisgutan ni Pablo sa Colosas nga landong to syado. Sa to padili pa to mao. So, meaning, doon na to siya panahon nga mawala na gito siya. Na, sa bagong kasabutan, gihinay-hinay na nag-usab. Niya, ang simbahan nga Katoliko, gipamalandungan ng statement ni Paul sa 1 Corinto 5:8 ba na, kung ako malimot, katong niingon siya nga magsaulog ta og bagong kasaulugan nga nagsintro sa kaputli. Sa kaputli, sa itong pakabalaan. Nagsintro sa kaputli o kabalaan. Now, since matapos to sa kamatayon ni Kristo katong mga karaan nilang practices, unya karon ang pangutana kay natapos man to, ang bagong katawhan, naabay gahom, naabay authority nga maghimo og bagong mga pista. Kana mga ceremonial practice, new practice na yun. So, sa logic, kay bag-o naman tang kasabutan, niya ang simbahan nga tinuod gitagaan mag-authority to bind and loose pagdili sa pagtugot. Mateo 18:18 sa ato pa ang simbahan, kini mga lideri sa simbahan, mga obispo, naa sila gahom pod maghimo og mga bagong pista. Unya ang ilag yung gihimong kanang premise unsang klasiha sa mga pista kanang 1 Corinto 5:8 ba na nga magsaulog og kasaulugan nga nagtumong sa kabalaan. Actually ang gitumong diha gyud specifically ag pista man sa mga Hudiyong karaan nga unleavened bread nga kana galing maglikay og mga patubo kay ang patubo nagsimbolo sa sala, di ba? Pero theologically new covenant interpretation ana ilista na natuog dagway kay katong karaan landong ilisa na tug bago. Ang giili sa Katoliko nga mga kapistahan kanang pasidungog sa mga santos kay nagsintro na sa kabalaan kaputli, di ba? Ang mga santos gud naglikay anang patubo buto sabot sala. So mao na nga ang ilang kinabuhi mo'y angayan nato sa ulogon. Bag-o kay bag-o ra man gihimo sa atong mga kadagkuan simbahan, di ba? Wa na ko'y panahon nga mo explain pa og ayo, di ba? I hope nga bisan sa mubo nato nga paghatag ninyo og mga ideya makasabot na mo nganong lahi na atong mga pista ron, di ba? Nagsintro sa kabalaan. Kay mo na essence sa gospel ni Jesus Christ kabalaan ang imong kinaiya nga matunong mutakdo sa kinaiya sa Dios, kinaiya ni Kristo, mao nang kabalaan. Okay, mga igsuon, tinawad nga tigpabinawa naman tayo igong panahon sa gihapon. Kini inyong higala, no, si Veritas, moingon hangtod sunod Domingo pohon. By the way, ayaw kalimot unya, no, sa sangka, alauna, sa hapon, basin makaapil ta, at ang ipugon ninyo diha. Og sa tulumanon po sa amo yung grupo sa Catholic Faith Defenders nga giuluhan og lanog sa kamatuuran sa alas 8 sa gabi human sa programa sa ato mga higalang Seventh-day Adventist, di ba? 7 to 8 man na ila, ato po 8 to 9. Paminawa po ta diha kay madunggan po ta ninyo diha, no, karong gabi. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSPR Tatak RMN. Miss, basta ma-germicide
Idol soap gani? Diin man diri. Itong ordinaryo lang? 1,700 pesos ni. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 tambal sa diarrhea, plus 1,500 doktor ug hospital. Suma total, 1,700 pesos kinitanan. Pwedeng ingon ana kung gipalit nimo katong ubang sabon diha. Trust only Safeguard. Protect against a broad spectrum of germs. Hasta katong mahimong hinungdan og buni, alipunga, bisag diarrhea. Himo na lang na, miss. I won't compromise. Sa safeguard na ko. Say goodbye to several problems. Come on, try the Seven Joy. Zero Sebo Joy. Come on, try the Seven Joy. Zero Sebo Joy. Matangtang ni ini grabing sebo. Come on, try